Mayong adlaw, kanong Domingo man ang Pentecost o Pentecostes. Nganong wa man kini nahitabo sa laing adlaw, Domingo man mikunsad ang Espiritu Santo. Kumikan kay ko natong balikan ang daang tugon diha sa Levitico kapitulo 23. Versikulo 15 na diha ang fiesta sa gitawag nila og Pentecost. Og kanang adlaw mao ang paghahimuon ng balaan nga panagtigom. Nga mabasa na to diya sa Levitico kapitulo 23, versikulo 21. Sa maong adlaw gayod, isangyaw ninyo kini, og paghimo kamog balaang panagtigom, og ayaw kamog pagtrabahog bugat. Nining Pentecost di ay sa panahon sa mga Hudiyo kaniadto, gihimo nila ang balaang panagtigom sa adlaw sa Pentecostes. Ug sa panahon sa Kristohanon, panahon sa mga Kristiyano, nahimo sab ang balaang panagtigom. Ug mao kadto ang adlaw nga Domingo. Diya sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1, pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog sa haguros sa hangin, milikop kini sa dibok balay nga ilang gitiguban. Ug naa dinhi nahitabo ang pagkunsad sa Espiritu Santo niining balaan nga panagtigom nga nahitabo sa adlawng Domingo. Atong balikon sa Old Testament ang Pentecostes, gisaulog nila kini ang balaang panagtigom alang sa mga Hudiyo. Og sa New Testament alang sa mga Kristiyano, balaang panagtigom gihapon. Kumikan kay mikunsad niya na ang balaang espiritu. Buhat kapitulo 2 bersikulo 1. Og ingon man sab, ita matag adlaw nga Domingo, mihimo nining balaan nga panagtigom nga gihimo sa mga apostoles. Buhat kapitulo 20 bersikulo 7, nagpikas-pikas sila sa tinapay atol sa adlaw nga Domingo. Mao nga sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10, ang mabasa nato, adlaw nga Domingo, gigamhan ako sa espiritu kun adlaw sa Ginoo. Mga adlaw sa Ginoo karong adlaw, di kita mapakyas pagsimba kaniya. O karon sab atong gihandom ang pagkahimugso sa atong simbahan. Milanit na og 1994 years ang atong simbahan nga milukop sa tibuok kalibutan. Sukad sa pagkunsad sa Espiritu Santo hangtod karon, ang simbahan naglawig alang sa kaluwasan. Sa ngalan sumahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.